So sa inyong programa, Miss May, inyog yung giawhag no kining mga sectors, kanang mga three major stakeholders ninyo no. Yes, You've oo. mentioned about police, about church and Barangay, barangay, no, oo. council. So niining tulo ka mga dagko kayong stakeholders nga adunay influence no, adunay control sa barangay. Unsa may nakita ninyo nga mga significant no nga mga impact no sa mga programa nga inyong gi-introduce ug inyong gibuhat ngadto sa mga barangays nga naa mo. Oh, bitaw na nindot na sa nga pangutana. Kaya usa may impact basi nagbuhat-buhat ra mig programa, yung wa siya effect. So, usa sa resulta siguro na mo ani kuya kay nay barangay diha sa kanang ka Ernie Manatad. Sa kuan sa Subang Dako. Subang Dako. Yes, oo. Usa sa among mga programa manggod nga gina-develop kay nang pag-reach out sa mga street children. So, kung istoryaon gani mo sikap, maingon jud siya nga kaning mga bataa sa una akong feeling ani mga kanang samok ra ni sila sa dan kanang kuan. So karon amo ni kuan mi niya ni suggest mi niya nga why not mag street children encounter ta every Sunday na ilaha. Kay naamo sa may programa nga kanang mag-reach out mi sa mga street children. So amo na siyang gi-offer dito nga barangay ang among template. So karon Wa pa mo mabot sa barangay ni wala pa. Arian? Oo, kay Wala namurag nagsugod pa man gud ni. So ang nauna lang yung nipalit sa programa si Kap murag ni kuha ba dili sa Subang Dako. Oo, siya ang unang ni-adapt nga barangay. So karon every Sunday na naslay outreach to street children, mga libod suroy, ug uban pa nila na malik nag-eskwela. Okay. Oh, so usa na yan makanag siya nga sa una abidyo nako kani mga bata badlungon rapat mura na ni nako mga anak karon nga nagsige kuya. Kani siya collaboration pod ni siya sa barangay captain sa atong parish kay ang ilaha mohatag masad sila katikisan. Sa mohatag og katikisan atong volunteer sa parokya. Nya mo gather sa mga bata ang barangay ug ang mga pulis. So nindot siya ba kay instead na naa na joy konkretong programa ani nga mga bata sa una kay usaom ni sila kwaon Pasagdan lang. lang. Oh, pasagdan lang usahay kwaon adto sa priso adto sa presinto nya. Pagawson ra pod karon kay nanaslay dumdumon ba. Nga namalik na gog eskwela. Alright. So, So, nindot ning nahitabo dahil sa Barangay Subandako, no, sa Mandawi. Kapariel sa imuhang bahin, daghan kag nga gipang-mention kag ganina nga imuhan ang gibuhat karon unya. In fact, tan-aw nako nimo murag napakita gid nimo no ang imuhang matang sa pagduma no. By the way, Kapariel, kapila nin mo termino karon? Sa barangay captain karon pa. Karon pa. Pero na barangay official ko since 1997. Ubay-ubay gyud ang panahon nga imo gyud nakakuha kag experience bago ka nag-barangay kapitan ha. Oo. So, Kap, ang akong pangutana nimo, unsa may yung mga best practice karon nga imong ikapaambit no ngadto sa atong mga kaigsuonan pod nga mga barangay officials, barangay kapitan nga imong gihimo karon sa Sawang Kalero nga makaingon ta ang Sawang Kalero matud pa nimo gitug-an ni siya sa duha ka dagkong mga barangay nga makaingon ta nga medyo challenging kaayo in terms of peace and order. So, para nimo unsa mga best practices nga imong ikapaambit ngadto sa atong mga opisyalis pod nga naminaw karon. No, actually, ang first and foremost, doon na yun kay political will. Kay you are fighting na dili man nga nakita mo kinsa imong kontra. Specifically in drugs. You're fighting unknown people. So you have to be firm. You have to be honest. Nga mo serbisyo lang yun ka sa barangay. Then by that, you have to learn to trust your people. With them, sila rin yung makatabag nimo. Nga masuccessful tanan imong programs, do pasagdi lang ng mga critics, basta politika na ang ginakritiko. Di mo ginawa. So don't mind them. And most especially ako lang yung tambag sa akong mga kaubanan sa among trabaho nga don't plan your political career beyond what is today. Kay madaot yun imong pagdisyo ana o kung magununan ang partik politika. Mara gyud na gyud. Do everything what is happening today, solve it today, and there will be no more tomorrow. So mara gyud na. So unsay karon Unsay karon solve it. moy atimanon. Atimanon Moy tagaang na to. dako pagtagad. Don't plan your political future beyond today. Maurag yun na. Maurag yun na akong ibalik-balik gani sa akong mga kaubanan sa politika, kaubanan ako sa barangay.
nga barangay officials, nga trabaho lang ta, don't think about our future. Kaya So- na mapremyohan ra gyud ka og madamlag. Yeah. So, Kap, in promoting kanang gitawag na tog transparency and social change sa imong barangay, kining imuhang mga gipang mention karon nga gipunguhat usaban ni sa imuhang mga direction nga aduna gyud kausaban. Yes. Nga na involvement lang yun sa mga sectoral leaders nga papel lang yun na siya specifically kining budgeting, kining planning. Dapat naagyo na sila. Naagyo na sila kay mao mo na mahatag mo inputs. Kay og ari ra kagikan sa taas magtan-aw pa dom sa ubos, dili nimo makita tanan. Kay naa mo gyud mga gagmayng problema nga diring dapita. Then maada atong dapita, maada ring dapita. Mudako naman ang problema nga same problem nga wala nimo makita kay dahil kasi babaw. So ask pangutana diri sa ubos ug unsa gyud problema. So, kining mga ubos nga imong gipasabot, Kap, kinsa man ni silang mga Ordinary citizens, ordinary citizens. barangay constituents Okay. na through sa ilang kanaton chapel leaders. Okay, mga pundok-pundok. Oh, pundok-pundok kanang airpat, women's, gabay, solo parent. So involved yun na nimo So kini sila, Kap, nga mga gi-mention nimo nga mga sektor, imo gini siyang gi-organize on the ground. Yes, on the ground and they have a regular meeting. Oh. Monthly meeting naagi na sila. Alright. Then musaka ko, mutanaw ko, ug unsay ilang problema nga ako makatabang mi kaming barangay officials. Not necessarily mulingkod ko kay duhigan sa nga nagpolitika na askat. Dili ko gusto yun. Mao gyud. Ang ako lang yun, unsay problema mutabang mi. Alright. That's it. Kap, og Miss May, nasa linya karon si Ma'am Naxi, no? Evelyn Acario Castro sa Ramon Abutis Foundation. Ma'am Nax, mayong buntag. Ay, may buntag dihatas, mangbuntag po nila ni Mylene o ni Kapitan Ariel no sa Barangay Sawang Calero o sa ato ang mga suking tigpaminaw. Kumusta na dihatas? Ma'am. Yeah, nindot kayo ang discussion, ma'am, kay this is about governance. So nya mausad ni Gyoy ato ang usa sa ato ang mga advokasya, no, sa foundation nga kining ang ato ang mga leaders, no, ato silang makapacitate, may empower sila diha sa ilahang pagserbisyo. Ma'am, una sa tanan akong pangutana nimo, pwede man nimo katagaan sa imuhang idea about good governance. What is good governance for you? O maghisgot man gud ta og kaning good governance sa atong lantawon nga adunay nagkalain-lain nga hutong no. Ug mayon tag public nga good governance mo nang I think mo na gihisgutan ni Mylene o ni Kapitan. Ang ato ang pag ensure nga ug unsay mga panginahanglanon ug unsay mga assets sa ato ang naglain-lain nga communities ato na siyang ang mga assets ato ang mapalambo ug ang mga whatever challenges ang matubag sad no. Apan ang mayong kag good governance is not limited to public governance. Matag organisasyon, di ba? Matag hutong sa ato ang bisan sa atong pamilya. Ang isad natong na ma-practice ng mayong tag good governance. So, ang matag organization asay mga proseso no nga diin ug unsay iyahang gusto nga makabuot nga isip vision niya, isip mission or iyahang goal ang pagpamaagi sa pagkabuot ni ana mao na ato ang gilantaw. So susama ni ining atong diskutan karon which is really public good governance. Doon na siya lima ka mga components no nga murag mo by mo measure murag mo criteria kung tag aduna by good governance. Naani say shortcut that ang mga pag-estudyo sa good governance ningon sila adunay lima ka mga elemento no. Ang in English ani FATEP or FATEP. No? F standing for fairness or kaangayan, di ba? A for accountability or kung di ba na responsibility towards someone or in terms of answerability, no? Naa kay di tubagan. Unya T for transparency, mo tong kanang so may angay nga binisayaan ng transparency pero ang pasabotan niya kasigahagan, no? Murag Sihag nga pagduma, no? Klaro nga pagduma. Klaro, no? Yeah. E for effectiveness and P for participation. So, FATEP, F-A-T-E-P. Mao ni siya ug mayong kag aduna tay tamdanan kung
kung maayo ba na pagkaduma ang usa ka organisasyon, usa ka community, usa ka city, usa ka probinsya or nasod, aton lang tawon niini. Kung fair ba ang mga processes and decisions, kung ang accountability, klaro ba diha ang mga liderato, aduna ba sila'y pamaagi diin ang ilahang responsibilidad, klaro kaayo, kaning transparency unsay mga pamaagi diin, ang pagdumala, klaro sad ang again mga proseso, then effectiveness kung ang resulta nakuha ba, no, effective ba ang mga pagdumala nga kung naay problema nagtubag ba, kung dunay mga assets nga angay nga palambuon nahimo ba, and then of course participation, no. Participation in the sense katong gipang example nila ganina ni Mylene ug ni Kapitan Ariel, ang ato ang katawhan apil ba sila ini kasi dili lang sa pag sa ni pag hatag kung unsa ang mga problema kundi pag in fact pag-appeal, no, sa pag-umol sa unsay gusto makabot sa vision pananglitan sa community o sa barangay, sa city or sa syudad o sa country, appeal ba sila niini? Kato ilang naisgutan sa budget, that's really good, no, but these are really components. Ang gwapo gyud ta ma-appeal pa gyud nato nga unsa mailahang panlantaw, no, sa kaugmaan gawas sa pag-umol sa panglantaw kung dili unsa mailahang mahimo. So dili lang kay pagpangahyo, no, pagsulti kung unsa, kung dili sila mismo adunay role, no. So when you're looking at good governance, we need to look at these things. FATEP, no? Fairness, accountability, Transparency, effectiveness, and participation. So ako nang dugagan tat, Yes, ma'am. when at that time kay ang atong history good sa Pilipinas in terms of kaning pag mas open na kaayo nga governance, no, nisugod man ni gyud sa 1986, di ba, sa pag People power revolution. Yes. So actually by next year 30 na ta ka tuig, no, gumika ni ato. So Bitaw, no? 30 na. So ang sa sulod sa 30 ka tuig naghinay-hinay gyud ang awareness, naghinay-hinay ang pagpakalat, no, sa maong konsepto sa good governance. Diba kay gikan luga atong authoritarian nga regime during sa pre-1986, no, during the Marcos regime. Marcos. And now katong ingon ni Mylene nga we're on a birthing process, no, ko sumura siya kanang og nagsabak pa, murag napatas nagsabak pa to, no, sa in fact lipay kay ko nadungog sa kaning gisulti ni Kapitan Ariel sa iyang gipang pamuhat na nakay makita na gyud nimo nga nagsugod-sugod na gyud, no. So ang ato ani nga what would be really good is mas daghan pa gyud, no, so sa mga leaders ni Nga sama nila ni Cap Ariel. Kapitan Ariel, no, nga kaning gi-practice na gyud ang good governance and role also sad sa mga NGO, so sama sa Dilaab, sama sa Rafi ug sa uban pa nga ato ang tabangan, murag ato ang kuyugan ang ato ang mga leaders o gustong mga mahimong leaders nga mahitabo ni siya. So I think I'm very hopeful nga murag in the days or years ahead murag mas magkagwapo na gyud ang ato ang pagpadagan, no, pagdumala sa ato ang kalain-lain nga putong sa ato ang community. So taas na siya nga kuantat apan mo to kong ingon nga beyond effectiveness it should be efficient, no. Kay yes, ang resulta sa good governance is makuha nimo ang gusto nga output, gusto nga pagpamalakad sa panggobyerno, gusto nimo nga ang mga problema address mo na ang resulta nga atong gusto. Apan ato andungan og efficient ba ni, di ba? So beyond effectiveness, efficient ba ni siya? Meaning kung ato ang mga proseso kanang streamlined na ba? No? Yeah. Ay in the course of our kaning pangagamhanan na siguro yung mga pamaagi nga diyan mas efficient na ta. So for instance og mo spend kaani nga amount mas dako imong makuha na nga resulta or with the same amount of results nga imong gusto makabot gamay na lang imo igasto. This efficiency is brought out also by so many things, but apart from it is technology, di ba? Sa una ang atong efficiency less ra kaayo og productivity less atong wala pa ang mo advent ang computers, no? But karon we can be very efficient already, di ba? To the use of technology makita nato nga ang in terms of transmission of information, so dili na kay dako ang imuhang
kinahanglan nga pondo sa pagpahibalo Mm. sa mga tao. So daghan kay pamaagi nga ang proseso pananglitan instead of how many steps I worked with the city before, no? Mm. Na programa ni Anto nga kaning proseso sa pag purchase pananglitan o unsa mga supplies, no, unsaon man na siya nga dili na kayo taas. So that's the kind of processes na nga tan-awon, the reforms nga mahimo nato sa ato ang pangagamhanan nga ato nang tan-awon na pud ang efficient ba ato ang mga proseso kay mas maayo na gyud ang ato ang mga pagdumala. So again, FATEP, but now we add another E, no, which is efficiency. Mhm. Ma'am Nax, kitang mga yanong mga katawhan, no, nga naminaw karon ug ingon man sab ang mga partners nato, no, ang mga grupo, mga people's organization, ug mga NGOs. Ma'am, unsa may matabang, no, labi na gyud sa katawhan, unsa may matabang or unsa may mahimo diha sa pag-abag nato haron matubag or makab-ot nato kanang gitawag man natong mayong pangagamhanan dinhi sa nasod. That I think it really goes back sa kaning ato ang pagpanginlabot, no? Nga kinanglan kita mismo ma-involve na ta. I think in the past mura magudtog kanang there was a point sa ato ang history nga murag ang gobyerno sa dili sa gusto magpahilabot, no? Apan karon aduna abli na kaayo, no? It's very open. So ang kuan nato ani is as individuals, as ordinary citizens, kinahanglang andam ta sa pagtan-aw kung unsaon nato pagtabang, no? So that readiness to help no longer indifferent kay sa una kanang murag kamo na lang diha kay wa may appeal ana or kanang busy kay me in doing many things, but ang sa pagkakaroon, I think we need to be involved. So ang matag usa ka nato kinahanglang ug gusto tang ma-involve, ang primero natong lakang ana kinahanglang mahibaw ta, no? So unsa may mga paghitabo diha sa atong barangay, no, or sa atong syudad or sa atong nasod, beyond just talking about it, no, kay og panginlabot lang daghan kay ito, we have so many kanang criticisms, di ba? Daghan ta na bantayan nga kani dili maayo or ana. So beyond talking, beyond criticizing, perhaps it's time nga mayon ta unsa may atong mahimo mahitungod ni ana. Kumingon ta nga ang kaning panalitan, I'm looking at kaning sa kuan bitaw sa pedestrians, sa sidewalks manalitan, no. So mayon ta nga how can we help, no, ingon ani nga so kung kita mismo aduna tay mga gihimo nga dili angay buhaton, ato anang usbon, no. So ug naatay ma-contribute ni anang higayuna ato sa nang pangitaan paagi, no, nga ato anang ma-address na siya nga solusyon kay moingon ta nga kaning we want to be a livable city. Unsa may mga komponento ni ana, unsa man say ato ang matabang mahitungod ni ana. So I think it's really being involved, no, pag-appeal, no, dili lang sa pagpangilabot kundi pag-appeal o pag-contribute sa unsa may atong mahatag, no, or mahimo para kitang tanan ato ani kaning pangaganhanan dili ra ni gobyerno, appeal kita mga tao. Ma'am Nax, daghang kayong salamat ma'am sa imong pagpaambit, no, kabahin ni ato ang topic karong buntaga kining maayong pagpangagamhanan. Daghang kayong salamat ma'am Nax. Thank you niya. Salamat sa ni Mylene o ni Kapitan Ariel. Yes, salamat Ma'am Nats. Thank you, ma'am. So mga igala, mao kadto si Ma'am Evelyn Nacario Castro, no, sa Ramon Avitis Foundation Incorporated. Mupadayon ta mga igala, human lamang ni pipila ka mga pahinomdom og dugang informasyon. Kay baba mo unsang Philippine Good Governance Summit matud pa sa www.xu.edu.ph. Ang Philippine Good Governance Summit usa ka panagtigom diin pagahisgutan unsang pagpalambo sa abilidad ug katakos sa tawo, ilabi na sa mga kabatan-unan sa pag-ambag ug pagpasa sa resolusyon nga may kalabutan sa panglawas, edukasyon, panginabuhian, kalikupan ug uban pa. Kini si Patuki Chrisley naghatod niining mga gagmayng kaalam.
Maayong buntag, ania ang mga pinakauwahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Ipahigayon og orientation conference ang Department of Education kon DepEd 7 kabahin sa Project Aware alang sa Schools Division Superintendents, Assistant Schools Division Superintendents ug Division Senior High School. Ang Project Aware gitawag sab og Accelerating Work Achievement ug Readiness for Employment diin usa kini ka inisyatiba sa Education Development Center Incorporated kon EDC ug JP Morgan Chase Foundation nga kolaborasyon sa DepEd 7. Ipaningkamutan karon sa Pilipinas ang pagpalambo sa workforce development sa paghatag og work readiness training ug hands-on experience alang sa magtutungha sa grade 10, grade 11 ug 12 nga nagagikan sa tunghaan sa technical ug vocational education training kon TVET. I-turn over ang 25 ka mga panimalay ngadto sa pamilya sa naapektuhan sa Yolanda sa Barangay Kawayan, amihanang bahin sa Dakbayan. Ang proyekto ubos sa housing project sa AES Transpower Philippines nga nitukod og mga shelter units alang sa mga naapektuhan sa bagyong Yolanda. Gibag-o sa Visayan Electric Company kun VECO ang publikong tunghaan sa siyudad sa Subo. Niabot og 23 ka mga lawak sa ringan sa integrated school sa Bukirang Barangay ang nakadawat sa maong benepisyo sa upgrading ug rewiring system sa VECO. Tumong sa mga programa ang pagbag-o sa mga linya sa kuryente sa nakadayang publikong tunghaan aron sa paglikay sa katalagman hilabi na sa sunog. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semana. Kini si Pagtuki Puwet, maayong buntag. Ang Eduardo J. Boitis Cancer Center kon EJAC sa programa ubos sa Ramon Boitis Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikod sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Boitis Foundation Incorporated kon Rafi ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. Rafi Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Mga igala, dugang mga pahibalo, no? For your seminar and training needs, contact Eduardo Aboitis Development Studies Center at 35 Lopicina Street at 418-7234 Local 108. It has function rooms and plenary hall with Wi-Fi connection. Eduardo Aboitis Development Studies Center, where a meeting of minds takes place. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in barangay, pagtukoy sa new segment called Barang Garbo. In Barang Garbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 Local 542. Rafi Initiatives or Rafi invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph. Some of the recent topics of community are on how to become a modern-day hero, youth's role in nation building, and are we ready for the new normal? For inquiries about community, you may email at rafiorgph@gmail.com or visit Rafi's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. So, mahigala, mao kato nga to ang mga pahibalo. Balik ta, no, sa atong katapusang hugna. Kuyog yapon sa atong ang mga bisita. Si Miss Mylene Cugta sa Daily Up Foundation o kang Barangay Captain Ariel de Gracia Iburan, no, sa Barangay Sawang Calero. Okay, so nining puntuha mangayo ko sa inyong mga basig na namoy mga angay impormasyon o angay mahibaw-an nga sa itong katawhan. Unahon ako si Miss Mylene. Miss May? Yes, salamat kaayo sa inyong pagpaminaw namo. No, nya kami ako siguro kay kadto mga grupo na minaw karon, mga leaders nato, barangay captain. Ako lang gusto ipabugatan nga ang Dilaab open kaayo mo offer sa among mga serbisyo. Kung ginahanglan mo magpatabang, kung magpa-journey or pastoral accompaniment ang Dilaab nya. Since akong bias man jud kay in preparation for elections, kadto mga grupo nga naminaw karon sa simbahan, sa barangay ug sa lain-lain pang grupo, open kaayo mi mohatag og mga education para sa maabot nga eleksyon ug unsa man or atong istoryaan kung unsa man ang maayo or pwede pa natong mabuhat
So ing ana lang siguro kuya, open me para mo offer sa mga Any services. contact person, contact number, Miss Mai, nga pwede na tong basig naay ka tong mga interesado nga mo inquire sa inyong mga Programa, services oo. and programs. Yes. Bitaw, sakto din. Sakto na po na kuya, no? So, ang among, pwede mi ninyo makontak sa numerong 401 401 1481 401-1481 o 254 254 3154. 3154. O pangitaon lang si. Ito ang itaan lang si Mayrin Cogtas. Alright. So, mga katong mga higala, no? Ang contact number o contact person sa Dilaab Foundation nga kung buot mong mo inquire o baka buot mong mo mangayo, no? Sa ilahang mga experts advice and guidance o gingon man sa mga programa nga gusto mong mo-avail, tawaga lang, no? Sa mga numerong gisgutan ni Miss Maylin Cogtas, ang coordinator, no, sa kining election and political advocacy sa Dilaab Foundation. By the way, ang atong head sa Dilaab Foundation, Miss Mai, Si Father Carmelo Jola. so si Father Jola, no, ang nabantog na nato usa sa atong mga haligisad dinhi kumahisgota og kining diya sa Roman Catholic nato nga mga kaparian, no. So kini diay nga to ang programa, Miss Mai, of course, kuyog sa nato dinhi ang Archdiocese, no. Yes, oo. Actually, sila atong partner po ani para mo adto ang mga programa sa Dilaab sa mga parokya. Apil na po ang barangay. Ang barangay. So Miss Mai, once again daghang kayong salamat ha, and God bless, no. Yes, salamat sad. Imuha. Okay. So nining bahin na mga higala ari punta ni Honorable Ariel de Gracia Ibura, no, sa barangay Sawang Calero. Kap sa imong bahin unsa may mga importanteng kasayuran nga imong labi na gyud ngadto sa imong constituents. No, ang ako lang, kanyang taga-sawang lang yung kalirong na ugon sa ilang mga problema, tanaon lang ang katabang ang barangay, ay dili lang sila magpanuko o pag-adto sa barangay o pangita sila mga barangay officials. Kaya kami andam, mutaganag yung mutabang bisay de kinsa. Mao rin yun ang ako. Kap, murag ipaabot na mo ang among pag-congratulate nimo because ang amo pong advokasya, no, sa Ramon Aboitiz Foundation, makita sad namo diya sa imuhang pagpadagan sa imong barangay, no. So nalipay mi nga daghan untang sama nimo nga mga barangay officials nga naghimo pod niining mga nindot nimo nga mga pamaagi diha aron ang tuyo ug tumo nga malambo ang barangay niya, ang people's participation importante kaayo. Mao na importante ko. So mga higala mo kadto si Barangay Captain Ariel de Gracia, no, Iburan sa Barangay Sawang Calero dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, mga higala. Now, wala na gyud kitay panahon, mga higala, og dinhi ato nang tapuson atong programa sa ngalan lang sa akong kaawanan sa buhat, si Miss Jane Pabiliar, ato ang program manager nya, kuyog sad niya ang ato ang mga intern, no, sa USJR, si Miss Leia Aluta, usa ka communications student, o kang Ma'am Caroline Ballesteros, atong communications officer sa Ramon Aboitiz Foundation, o man sab kang Sir Chris nga das technical, kang Ma'am Dumi Chua, atong Chief Operating Officers Foundation. Moingon na lang ko hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw stasyon. Mayong buntag, mga Bisaya. Kahibaw mo unsa ang cashless purchase card program? Matud pa sa www.gov.ph, ang cashless purchase card program usa ka pamaagi aron maminusan o manikayan ang korupsyon sa Pilipinas. Kini si Pagtuki Chrisley nagatud ni ining mga gagmayng kaalam. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon Rafi. Ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. Rafi Microfinance, ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon EJAC sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa mayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.